Ibang klase yung ginaling, no? Murag pahaba ba? Di pa rin sa... Good morning, ako lang po ito guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Nice day ka doon guys, kay tanaw ko YouTube. Nice day ni siyang mga tanuma, kay daghan maday ka siya ka ng wishing plant din ni siya. Kan aura po na sa kuan. Jadi guys ka ng ila kuno kong ipa-check up. Hi guys. Ipa-check up kuno ko nila guys. Nag-decide sila mudto na bawag makaabot na mamiron og doktor. Anong decide mo mudto naman? Saan na yung Inahugaw pa yan kanina. Pilion. kuan ka ng Hindi na ta kay init kayo ito. Lumikot pa. landong inududuin kay lagi diha. Landong mo niya. Na! Magbuot ra ba jud kasi mong inahan. Banteras balay danti. Wala Kay kaya ka ni Uli. basin og kuan ra ni auntie Jana kanang Sail ba? sakit ra ni kanang sibit akong atsing. Sig pamaol ra ni sa kaugatan ba. Diya guys, padung nami guys mo sa kuan lang mi kanang public hospital. Nami dari guys nagalakaw mi. Iubanan ko sang duha ka anak. Nahila kang bata. Guys, gikan dami dito skuan district. Diyan nang uli mi kay grabing naghana ka jug pasyente. Diyan alas 2 na guys, wa pa din nagtawag. Diyan daghan pa ka jug nang tawagon, daga ko pa jug ko na tawag gangan. Diyan intong nurse nga naali kunoy emergency manang pag nadugay jud ang kuan manang balik na lamang kuno mi ugma. Kaya nagka-check up naman ko sa una guys dito sa Bohol, ang Dr. Bin. Ang ipangita aga ng resita. Diyan ang kuan po ko guys kay basig naman to yung resita no na ang sakit doon sa una guys. One, di ino daris kuto-kuto. Sag tagiliran noon to katong ka Dr. Bin nga nang uli ko Bohol ang pa-check up ko diyan nangayilo ko dagtong time kanang nangayilo kanang luspad kaadyo nga nayilo ba. Diya lahi man tong sakitan na sa una kayo nga yilo man diya. Atong palitan tong resita nga gikan ni Dr. Bin basin pud di mauhang sakit. Kay gang sakit juron guys kay naginawa na ho. Musabay gahang likod, sakit dari sa balakang hantod sa dalis likod. Dari sa among bagten dari. Diya musabay pud ni nga hang kutok-kutok kanang kasagado mong ana ba. Nga mura ko kanang kasukaan. Musabay sa kanang pintig-pintig dari sa ang kutukuton sa murag gahi kan dari. Ja sige ko ganang utot, sige po ihi pero natural man na sige ihi ko kay wala ginani nga bana nga sige ko inom ja. Sige ko nun mong tubig kay mara ko joy tambaw. Mara sige ko nung tubig, nag-inom po ko katong watsitsaw. Kay mara man ay ang imnon jud watsitsaw. Maedad to guys ang gitingan ja. Nagkuan po ko ganang sambong. Mo to ang gihimong tubig. Ja mara ginang mukuan ko kanang mo ginhawa ko hawom kay murag na mo sabay siya mura siguro pod ni ug kanang inag-atsing biton ha guys ay masimo ko atsingan kung gabi niya sa inus murag kanang kuan po ni pamao siguro sa ginatsing guys ja karon nagpapangita ko sang bana ug kanang manghilot kay magpahilot ko sang likod kailangan to manghilot na rin katong naghilot na sa una nga ang ipahilot niya ang likod kasi nga panuhotran niya sa hang kan laging pagluto-luto lagi nga usahay lagi pud nga way pahuway lagi nga na manang mana siguro ni bawi na sa lawas manang karon makana na jud ko guys nga pahuway sa jud ko kay DJ jud lalim nga kanang makasakit ka diya di ko ganahan nga problema kang anak ba nga kanang tanawon ko nila nga murag lahi ra ang
porma nang sila man jud ko magliklik kay daghan lagi ta kadong liklik dari. Sama man na nga. Manang nagsabay lagi na ginawa. Sabay pa di ang likod. Ang likod guys kanang mura sa jag kanang naginhawa nimo kanang hang dari ba. Murag panuhot lagi ni. Basta ang paminaw jud panuhot ni. Puy-puy nga kanang sakit nga yung paminaw nimo ba. Murag nagsabay-sabay niya ang mga tanan-tanan, mga kamatis ang lawas. Diya kinahanglan na jud ko nga maadyo ko kay kinahanglan na jud ko manginabuhi. Diya karon day guys, nagprepare din silang duha dadto kay magluto sila ang mga panihapon. So panihapon na magluto sila og giniling nga butangan og carrots og kanang matatas kay mo nilang ganahan man. Diya sila sa lamay magluto-luto hala man ihatag nilang cellphone, sila sa lamay magbidyo-bidyo. Diya atong tanawon tong duha guys kay magluto kuno sila. Basin gi kabuhi ka. Hindi mo nang kabuhi. Kabuhi kay kuto-kuto man to. Sa una ba kay kuto-kuto diri ba sa una diri mas pusod ang. Basta magpahilot ako karon. Diya ug ma-okay na. Basta pa-check up lang ko para sigurado kung sa'yo din kuhan ra ni uber patig sa sobrang ka kuhan Wag usa ka kutsilyo diha day be. ligo ra ko tig tanaw nila luto silang duha Usa ka kutsilyo. dyan ipalit magkakanak magmakaroni magkakanak Usa ng adlaw na na. Usa te? kanang pamirindahan na wala dyan makaroni. Oh my god, di na po nila makita kung klase naman ko. Ya, usa ka kutsilyo niya. Tama kag hiwa ba ko hiwa kag ginagmay. Kinali ko. Asa? Ano nila ang buhat kay kuhan ka ng walang piklase si Nicole. Si Jan man ay bubangon og sadyo para magdungag. Salamat jugo guys kay Nas Nicole tapos Crystal nga say kuan man pud si Jan ng bagul-bulan no. Nak no. Bulbulan di ba sa init ulog eskwela. Magbagulbul na si Jan guys ug kana mo pay pagtupi sinina na magubot na pud. Di po ipanghalay na lang nato ng sinina no para ang tao na nasa hangir ba. Pwede man kanang nay puro hanger la batanan. Ang lamok po, murag ukay-ukay. Okay na kung nakakay closet nga, no? Okay, masarado. Kanong open, murag kag lamigay ukay-ukay sulod. Mogya pun kay nagtupion ni Jan ja. Kagubot na pud. Hindi lang judang dinit pion. Sagdan Diya kayo mataga kapait og sili nga pang atsal. Palit ko sa lason. Hindi naman siguro may sili ni. Lami, o di humot. Hindi siya humuton. Ito yung lagdaw ni. Humut. Kuha na dayron January 2. Si panimhut ini. Akong bati mo kay andyan na akong video ninyo kanang maluto na inyong iluto. Adto lang butag susnak kay sige lang tag susnak. Wala man na sauce plain rin. Kaya naman tayo mga sus diha unta oh. Ayaw ra kay pa ano ra na. Mga sobra-sobra kuan ba. So, mauna na guys. Gisa. Itong sa nato ng butangan ng taros. Oh. Line yung ginaling kay taas, no? Wow, kahumot. Sunod man. Tangtungan. So, kami di ay mo'y patis. Ay, so, take over sa vlog ni Mother. Para mapula-pula nga. Subot man ko ng patis. Gamay ra. Para magpula-pula. Magpula-pula o brown-brown? Pula mas bisaya.
Brown sugar. Na ba ma? Karon may color po siya, dili puti na tawon. Ano dahil nabot ng color? Diba uban nga ni kay na may kit sa patuak, simple ra. Ibang klase yung giniling ma, murag branded jud ni. Kay murag tag-as siya gano ba? Gano. Pares na sa merkado gid nga ano. Butunahan na. Buto niya, maapilog tilapon yung ano ba na, maapiwas dito ng iloto. And then, kuhaon na natin. Kuhaon. Kami sa'yo mag-vlog ron guys kay si mother nag-rest. Nag-beauty rest kay para Carrots. maulian. Dagang carrots. Lami kina. Hindi klase po. Ikaw na lang po yung mag-vlog te. Ha? Ni klase na ni mo na ako. Dili na lang Ruby Provinciana, Nico Provinciana. Nico Provinciano. Iya baga dyan. Saan pa sa Doon sa may gibutang ni mo te. may butag tubig gamay. Kung saan nasabaw-sabaw. Para maluto to ng ano mo. Putsanon. Yung carrots. Oh. So wala siya yung sauce guys. Ano yan? It's natural. Hindi ano na, but gamay patis laro mo kulo. Sabi sa una, na, di ba na ginaling butangan man og tomato paste ba na? Tomato sauce. Natural lang. Nam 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 nam. Sinatura kadali pagluto ng ginaling. So mana na guys, naluto na siya guys. Malipay na gud si Mother Ani. Kay Kaya dyan. kaluto na miglami kaayo sa tanan. Thanks to ate. Hala. Thanks to ate daw. Na guys, ulami kayo. Aso-aso. Ano tubig na, kurma na ba yung luto? Sumasaligan naman good mo, pwede na rin kumawas kalibutan. Bayan na, butaan na. Yabo na ko na ron. Bawal na yung muluto. At least, gituluan mo sa yung ginikanan para Samang ka na nung lo. makaibawa Bawal mo ba na? dun sa kabuhi na mo, bago alam may mga ginikanan. Kung mabuhi na mo. Natural naman siya ng tanang tao, mamamatay raman din. Una-una puday ka nga. Puday kay goal sa life ni mo. Naman. Ako man lang ka na ako, ispila. Hindi na ako. At yan na, kiluto na na. Okay guys, bye!